pagpadayon og dagan sa panahon, daghan ang nahitabo ug daghan usab ang kausaban. Maayo matud pa og daghan kaayo ang gaoyon sa balaod sa NPA. Sa ingon pa sa uban, patas kuno ang tanan. Apan taliwala niini, unsa man ang rason sa kadaghanan sa pagbalik pagpaubos sa sabakan sa gobyerno. Mayo ang dagan sa revolusyonaryong kalihok. Ang pagpadagan nila sa ilang organisasyon maayo. Pero ang problema lang nako, i-share nako, problema nako kay dili man lagi siya legal nga pagpadagan sa gobyerno mutong lisod. Pero sa mga palisya o pagdumala nila sa ilang mga katauhan, okay ra. Okay din nga kuan, pero ang kuan naman nila kay illegal. Dili open ba unya kami ang ang akong kuan ba tago-tago mi. Kanunay lang mi sa bukid, paglugsong na mo sa ubos madlok. Pero daghan kay nga organisasyon akong nagyan kay na agi po dayon ko sa kuan kanang nag-agigig ko nga naghawid og armas dito sa bukid. Na ako sa kanang FGU, Front Guerrillang Unit. Kuan usa ko diha ka kuan gihapon kanang political officer. Sa balaod nila di wala ko ikasumpak sa balaod. Kay ang balaod maayo. Kay ang mangrip at yun, ang mga wat at yun. Ang ako rangi kakuanan ang maglakaw-lakaw ra gid sa kalasangan anak di maglakaw ra ka, imo pamilya imo mapasagdan. Kunuhay kunong ikaw, nagpasabot ka dito sa imong mga katawhan, pero ano mong na imong anak, imong nabiya-biyaan. Nakadesisyon na lang ko nga bubalik na lang sa sabakan sa panggamahanan. Labi na sa akong anak nga pag-edad na og mga 6 anyos. Ikumbinsi ako sa akong anak, sa malayan pa kami nagpuyo. Pagkasultihe kami ni Lieutenant Araya, pagsulod sa maniubiring sa ITIB. Ang ako naging mismong bata mo'y nagkumbinsi nga maayo pa musulindir na lang kasabakan sa atong panggamhanan kay mag-eskwela ko. Ngayon ko, paabuta lang anak. Kaya kung ako'y musulindir din sa atong panggamhanan, kaya ko ganta kam. Aron nang tagaan ta mo kinsaktong edukasyon. Tama man ang gingon sa akong mga anak. Alang kanila, ang anak nila mao ang rason nganong gibiyaan nila ang NPA. Ang nakapabalik sa ako kay nakita ko usa diha nga sa pagkakuan nako nakapabalik sa ako kay sa nakita nako nagtuon ko kanunay kung maayo bag kani nga padayonon nga ingani nga kalihukan nakita man ako nga kasagaran sa nangamatay ang ilang pamilya gibiyaan walay nagsuporta walay nagtabang pasagdan na lang gawas ang ilang gibilan mo'y nagbuhi nang gyapon ko nga din na sa bukid akong kasinatian mo good ma'am sa nagpabilin pa ko sa una. Akong anak may sakit. Wala giigong katabang ang partido sa akong anak. Habit pa to mamatay. Kaya niara lagi ko sa lantag niya. Dili pag ipakaagi sa dakong suba. Kung ako niara ko din eh. Mutong natabangan ko sa akong mga parinti gani nga si Ilan nga Romanya. Kita lagi niya din sa lantad. Mutong pag-abot din sa akong anak ni sa lantad kung kamagwangan ako karong pag-resin. Dilapos ginako na sa balingasag. Hapit din na mamatay. Diha dayon ko nasugod na nakatagamtam nga. Kung naara kita diha nga pikas nga bahin sa CPP-NPA, wala gid kitay kapasidad nga makatabang sa atong anak panahon kung dunay problema. Wala tay sakto nga ugma kay nagtago-tago man mo. Nagtago-tago man ka unya imong pamilya dili mo mauban sa kanunay. Ibilin man ninyo sa mga masa panait na inyong mga masa, ibilin to inyong anak kay kamo di man mo magpahikot adto kinahanglan mo trabaho gid mo kung unsa inyong trabaho dito. Mo trabaho mo dito ang inyong mga anak ibilin na sa inyo magnegosyate mo masa ninyo nga kanang nay tay pwede ba nako ning ibilin akong anak mga pasaligan ba ninyo makatalag ni ginagmay nga suporta sa gikan sa amuha magtabang lang mi sa inyo kung sa ilang panginahanglan masakit kung mga ginagmay nga financial para sa pagkaon muhatag lang mi sa inyo kung okay katong masa nga inyong binlan bilin niyo doon nya kamo padayon mo sa inyong trabaho sa bukid dili nako kaya nga akong anak ibilin nako sa bisag kinsa nga tawo Isay-sayang ko sila nga kaya nangutaan naman lagi sila nga unsay hinungdan kung imong amahan sa unang panahon dati active nga munang kamo karon kay ni aman ta sa panggobyerno katong gitudlo na ko sa inyo sa una nga musukol kita sa gobyerno usbo nato karon dinhi kay ni naman ta sa panggobyerno
ang inyong unang-unaon mag-eskwela na lang kamo aron naamoy insaktong kaugmaon. Ngani ang inyong kinabuhi sa inyong amahan mo na ignan ko sila nga kamo mga anak pag tinarong kamo kay ang inyong kinabuhi sa inyong amahan dihikugan na kamo. Sa pagtalikod ni Albert sa NPA, aduna siya'y nagpabilin nga kaso kanila tungod kay iyang gidala ang iyang mga armas o gisurrender kini. Doon na naman ko'y ipananghiran nga madawat ba ko kung musulindir ako. Karon kay pag-upir nga madawat man ko ni Batalyon Commander Kernel Pabayo. Ako na lang gihimo nga, sir, kung matabangan ako nimo, musulindir ako. Pero akong pangayon, mawala ang akong kaso sa gobyerno. Ipasalig man na niya nga, tabangan ako niya. Akong gidalang, akong lima kaarmas dito na sa ila. Tungod niini, nagpabilin siya nga pangitaunon sa NPA ug hangtod karon, kabantayan gihapon siya. Apan para kaniya, isakripisyo niya ang seguridad sa iyang kinabuhi. Makaeskwela lamang ang iyang mga anak aron mahayagan ang ilang mga pagmamay. Librero 27, yung pagpanganak sa asawa ko, nangit ko sa amang kumandir. Nga kumandir, nanganak akong asawa. Ngayon siya kumandir, nga sige, ulit na sa dito. Karon kay after mga simana ang akong asawa ng anak, yan na ang giko sa akong kontra. Sa balay, doon kay sa kural. Kanya, doon ko ilain mahimo kay ngalan ng anak akong asawa unya, usaw man ako pagpanukol. Ako na lang gignan nga karon nga sana ninyong pagpatay ninyo sa ako nga dili sad maapil ang akong mga anak kay luoy kayo. Kung mahimo, padistansya lang sad mo. Kay kung mapatay man sad ako ninyo, bisan pagsag mapatay ako ninyo basta pero ang inyong revolusyon di mangyapo na mo daw hantot pa sa hantot. Total ning akong kinabuhi giandam ko naman ni daan. Total akong mga pamilya, akong mga anak may balo naman ngani nga akong akong sitwasyon. Taliwala nga nagpanayon ako sa ilaha. Nga akuha man sa kunkunong karon sa pagpaningkamot. Nga ako lang nga magpadayon ng development sa mga lugar labi na sa sitio Lantad. Nga ako mukha problema bisag pag pangarapon ko nila basta kaya nga ako lang labanan kong katawhan sa Lantad aron magpadayon ng kalambuan. Tungod sa mga nahitabo nga kagubot, unsa ba ang nagpalig-on sa mga higaunon sa Lantad? Dinhi sa amo, isip tribong higaunon dinhi sa teritoryo sa Balatukan. Usa sa amo nakita dinhi nga gikan sa amo pang mga apuhan pa antod sa among manginikanan. Ug sukad sa among pagpakabuhi dinhi, nakita ginamo nga dako kayo katabang ang among kultura ug tradisyon ug pagpadagan. Kay sa unang panahon, sa mga kasilikan pa, base sa kaning mga panghitabo dinhi sa among grabe kaayo ka gubot. Gibumbahan mi unsa nang mga panghitabo. Ang among mga ginikanan mismo, taliwala nga naa ang revolusyonaryong kalihukan. Ginapalig-on gihapon ang kultura sama sa paghimog mga ritual nga diin nangaliya kang magbabaya ug sa labong makagagahom alang sa pag-angat nga maresolba ang unsa mang mga individual nga mga problema o katilingbanong suliran. Sa kadaghanan, ang kultura nila mao ang nagpalig-on kanila ug mao ang nagiya kanila nga mapadulong sa pagbag-o. Ang manok, dugo sa manok ug baboy. Muna siyang among medisin. Dinhi. Na pag naay mga kasilikan, muna siya among gagamiton. Gaampo mi kang magbabaya. Ug hantod sa pagkakaron, base gani sa pag-uli namo dadtong 1990 dinhi na sa 92 dinhi. Mintras mi ni anhi nagritual mi. Di ampo namo tungod kay ang among gituohan sa unang panahon nga ang sundalo tungod kay numaslan naman kining dapita among gituhan nga pangatyong gid mi muna nga gapangaliha mi kang magbabaya pinaagi sa among ritual nga kung mahimo panalipdan mi niya ug wala mi napakyas niya na kay nakita namo hantod karon nga nakita ninyo nga nakaanhi mo karon nga duna na
dunay paglambo. Ug nagpasalamat ko sa labang makagahom niya ana ug sa magbabaya nga hantod sa pagkakaroon iya ming gidipinsahan. Ang lantad usa ka ehemplo kung unsay pwedeng mahitabo kung adunay saktong koordinasyon ang gobyerno ug ang mga tao. Nagpamatuod kini nga walay imposible. Kauban ang tibok pwersa sa GMA News and Public Affairs Cagayan de Oro. Ako si Joyce Vega. Mayong hapon.